Hello maing adlaw. Dali ra kaya ang panahon ang pulo ka adlaw ng ilang pagserbisyo o pag-OJT diri sa Bahalinana nahuman na. Ug nang hinaot mi nga naara pod sila may bal-an sa amoa. Dili man ing ana kadaghan pero at least naa sila na bal-an nga na-practice nila ang ilang strand diri sa Bahalinana. Labi na ang food servicing nga maogi kasagarang ginabuhat nila diri sa amoa. Ug mapasalamaton pud mi kay bisan nubo ra ang panahon pero at least nailhan namo sila. Kay lagi ingon sa uban nga bugoy-bugoy daw ni sila pero okay ra man masugo ra. Ug nakita gyud pud namo nga naa sila tinaguang kabuutan ug nagyud pud sila tinguha nga makahuman sa pag-eskwela. Bahala lang gug usahay bugoy-bugoy basta naay pangandoy. Isip pasalamat namo sa ilaha. Nagkatigo mi og naay gamay nga salo-salo panihapon para sa ulahing higayon nga naa sila sa Bahalinana. Ug kani nga panahon gi-invite namo si Sir Perbs ang ilang advisor ug medyo na surprise sila. Kanunay panalingin sa Ginoo kaning taon karon nga mo pagambitan nga kanimo Ba mo gud labaw na gina si Adrian. Oh, sayawan mo guna na mo. Di na. Sila din kay pakantahon. Nabihin na tong panano. Ako'y kasulti sa duha nga nag-OJT karon. Salamat sa inyo ang pag-OJT nga nakatabang po mo sa among gibuhaton labi na sa ikan sa Lunes. Ay pagilak ma. Sabado atong niagi Lunes wala man gitaplan nila rong adlaw. O salamat tinauton ta ang inyong mga pangandos yung kinabuhi nga makabuot og kanunay gyud nga kanunay gyud nga magsapit sa Ginoo kay wala gyud imposible sa Ginoo ang inyong pangandoy inubanan sa pag-ampo magmalampuson jud og akong ingon nga ayaw po minyo kalimti o makita tab sa asa Naghilak ma. oh mara to og maayong gabi pod grabe na ni sir Sa nag-OJT. Dili sila mo give up sila pangandoy. Kay giing ay sa pamasakan mga trials di mo give up. Ang sige na day. Ang sige na day. Manggabi sa inyo no, labi na gid nimo sir, manggabi sa atong gwapito. Dili unta ninyo makalimtan ang inyong pagkuan dire ang Bahalinana. Kasing asan ni asa ta magkita. Mag-smile lang gihapon. balag na pa Welcome mo dire, perminte. Sanay order. Tarong mog eskwela aron naa mo'y makabot sa inyong kinabuhi. Maoras ko. Palakpak dayon. nagsunod paydo Sige. Uma na pud gani sa gabi sa naman. magpadayon na mo sa inyong kabuotan hindi mo maglakwat sa bisag asa Di daw magkagod Adrian. Ingon sa live nag-ingon ato. Glogit og globe. padayon sa eskwela na magbinuotan Sige na Mayla. May gabi sa tanan no. Labi ni mo sir may gabi Ang ako ay kami sa inyong duha, Lloyd Adrian. Kung unsa man inyong gipakita diri sa Bahalinana, nalipay mi. Dayon kung unsa man ang inyong pangandoy sa kinabuhi padayon inubanan sa pagampo sa Ginoo. O kanunay unta nga magbinuotan. Dayon kung ano man mo sa Bahalinana, welcome kayo mo diri o moro man siguro. Bili lang ang chinila. Sir. Salamat sa inyong pagkabuotan nga inyong ipakita sa amoa. O unta ipadayon niyo ang inyong pag-eskwela para makabot ninyo mga pangandoy. O bisan sa wala pa mo, positive among na dungog nga. Bugoy daw puno. Dili man di ay. Demo. Kanang salamat kayo nga. Bisan sa duha ka semana ang among trabaho na kuan ko na aman mo. Daghan kay salamat og may gabi.
Oh, sige, sa intermedios na para mahuwasan na. Sige na. Inyong nanay dire. Sige na, ante. Sige na, ante. Kita-kita ra bitaw. Maayong gabi labi na kasir. Maayong gabi nay akong kaistorya sa mga estudyante. Di mo magbugoy-bugoy, sila nya ug unsay kuan sa inyong papa. Susugot mo hasta imong mama nya pupos jud mo sa inyong eskwela kay aron makakabuot mo sa inyong kanang gipangandoy. Ay daw mo pasangit upan. Basin og masangit mong panty. Ayaw Iwak mo. mo. Maghuna-huna jud mo sa inyo hang Dagunting daw si Lloyd. Maon na to, tiwangon. Ora to palakpak kay taas-taas ang giingon ng intermedios. Nati. May gabi ka natong tanan o labi na gyud sa atong bisita nga si Sir Perbs. Nga gabi sir. Unang-una, daygon ako pasalamatan nato tong labang nga makagahom tungod sa pagtapok nato karong gahion na agyog. Pasalamat sa atong duha ka igsoon or duha ka mga estudyante sa San Andres nga nag-OJT din sa Balinana. Nga si Lloyd og si Adrian nga maadlaan yun ako si Adrian og si Lloyd og Adrian. Daghan kay salamat sa inyong mga kanang dipakita nga kabuutan dinhi sa Balinana bisan pa man og duha ra ta ka adlaw nga nag-uban pero na-prove na ko nga inyong kabuutan. Labi na gyud ganina kang Lloyd nga naay nabilin nga cellphone nga iyahag yung gihatag sa kuha nga tina ay nabilin nga cellphone. Daghan kay salamat Lloyd sa imong ka honest nga pagkabata hinaton ta nga kanang kanunay imuha kanang pagadadon sa imong tibok kinabuhi. Ug ang akong wish sa inyo unta ipadayon ang inyong kanang mga pangandoy sa kinabuhi labi na gyud kay kamo ang mahimo puhon nga haligi sa pagpamilya kay unsaon pa man pag kanang pagpundasyon o kanang lig-on nga pundasyon sa pamilya kung ang inyuhang mga pangandoy inyuhang i-give up mapariha unya mo namo nga taman ra gyud in taon mi sa trabahan kay sa Balinana. Wala gyud in taon mi nakahuman og Di gyapon eskwela. basta-basta kay mga taas may qualification Kay dir. among pangandoy wa gyud in taon na human kay karon nga kuan opportunity na gyud ninyo karon nga mupadayon mo sa inyong pag-eskwela tungod kay daghan na kaayo ang mga scholarship nga ipanghatag sa gobyerno dili pareha sa una nga wala gyud dili sa una nga panahon namo nga wala gyud kanang walay na may scholar pero katulang yung mga bright di pareha Sa tanano, labaw ng gyud kang sir. Nasad ko'y ka-istorya, message ninyo, Adrian. Salamat kaayo, Lloyd, sa inyohang pagtabang na mo dire ang amuang mga trabaho nakukuhaan. Then salamat sa inyong pagkabuutan. Ipadayon lang na dayon. Ang inyong mga pangandoy, inyong yung tumanon. Alang ranas inyong kaayuhan. Kung bisan asa ta magkita, ay lang mi kalimti. Labi na gyud ang amuang produkto sa Bahalinana. Kung asa mo ng eskwela dapat i-promote. Makatabang sad mo namo. O maura lang na. yes ma'am tanaw Sige na sir. Kay may gabi sinsya sa ubok nibalik na po. Una-una sa tanan dako kay kog pasalamat kay kanang out of my innocence sila ang nabutang. Balong sila ang mabutang kaya kay ang plotting ani dito gid akong plano sa kadingilan ni sila. And all of a sudden na change kay nang back out ang ipamutang nako dire kay gusto pon magkadi. Sige. Wako kabalong nga gaana dai sila. Exchange. Sila gustong magdinhi ang katok nga ibutang nga dinhi magpakadi. So sila day gusto day dinhi. So wala ka mahimo ni anak na lang ko nga sige kamat may basi ma-change pa rin sila. Okay man pud sila kay kanang basic classroom kanang wampo kay na observe sila nga kanang ulan kay suguon na gid siya. Mura yun ang point ninyo. Mulingkod ang tao kay murag wala pa siya kanang sense nga
kanang wala pa ba na sila ilang butron. So, parang sugoon sa mo, ato lang sugo. tanawon. All they need is kinahanglan gina sila i-guide dayon. Yung kinang suguan, mulihok og mulihok og mulihok. Ah. Mo feedback ni. Ano ba? Mo feedback kay nang WhatsApp di mag maoy gyud. Super hilong man then. Okay, then ang mga classmate mo, chika may mga classmate yun. Sir, Mga gabi sir, mga gabi sa tanan. Gusto ko dahil kong pasalamat sa inyo sa pagdawat o sa inyong kabuutan. Labunan sa imong kuya. Thank you sa imong kabuutan. Sa gamay ra nga adlaw mong dito dire daghan nga pamingatunan. Pero medyo lain paminaw kung naglain ngay laki mo bakikaw mag-serve, manghinlaw sa malamisa pero okay ra po. Pero thank you kasi inyong kabuutan sa pagdawat. Now daghan salamat kasi inyong tanan. Kaya daghan nga pong learn bisag mubo ra. Okay ra, happy kayo. Happy kay libre kay panood to ba. So thank you kayo. Magla. Palakpak. Gabi sir. Gabi engineer. Sila, di ka may gabi. Ikasama mga gabi. Gabi nito. Baan ni. Mao ding makapang gabi sa mo. Una sa kuan, salamat kayo sa imong baga butan engineer. Libog yun. Salamat kayo sa dire sa Balinana. Lagi may na tunan gamay dire. O Ilang god. Murag di anad mo mula. Nalingoy ko dire. Salamat kayo nga dire kuno dite. Kay sa inom ba. Sa ino. Lukas gyud ako sa mana. Lukas. Mawar to engineer. Salamat. Bisag medyo naulaw pero nakastorya ra gyud sila. Amo silang giignan nga bahalag usahay magbugoy-bugoy basta naalay pangandoy. Ug dapat dili magpadala sa mga temptasyon sa kinabuhi. Amo pud silang giignan nga dili sila mawad-an og paglaom. Kay kung karon bugoy-bugoy ang mga panglantaw sa mga tawo sa ilaha, kay moabot ang panahon nga sila na pud ang magmalampuson. Kay daghan ra ba nga bugoy-bugoy sa high school pero karon magmalampuson na. Mong amo silang gipahinumduman nga walay imposible basta mosalig lang. Ug kung moabot ang panahon nga mawad-an sila sa paglaom, ilang hinumduman nga kami diri sa bahalina na nagsalig sa ilang kalampusan. Daghang salamat og hinaut ang tanan makapanilap.